Ang National Telecommunications Commission kon NTC nimando sa mga internet service providers ug mga telecommunications companies sa Sugbo nga magmugna og software nga maoy magmonitor ug mubabag sa mga websites nga dunay mga porn sites. Si Samuel Sabile sa NTC niingon nga i-implementar sa NTC ang ilang memorandum nga kabahin sa Anti-Child Pornography Act. Dinhi sa probinsya sa Sugbo gikan tuig 2011 hangtod na sa 2013 adunay na rescue nga 20 ka minor de edad ug nadakpang por lo menos 10 ka mga hamtong. Kinsa kasagaran mga ginikanan nga giingong maoy nagpadagan og online pornography sa lungsod sa Cordova. Duna nay gigahin ang Philippine National Police nga dulan 750,000 pesos aron makasulod sa global database sa mga child abusers. Kini isip kampanya batok sa mga tawo nga gamiton ang mga minor de edad sa pornografiya ug uban pang mga krimen sa internet.